Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. O sana sa kaitasan, daikon ang nagaanhin sa ngalan sa Ginoo. O sana sa kaitasan. Kita mga tinunan sa Sagrado Corazon Senior, nagkayusa sa atong nauna aron paghalad sa Santos nga misa. Ulang iton aman naghandom kami sa mga buhat ni Kristo nga imo anak nga makaluwas kanamo. Naghandom kami sa kamatayon ni Kristo ug sa iyang pagkabanaw ug sa iyang pagkayab sa langit. Nagpasalamat kami nga sa iyang pagbalik uban sa bag-ong ngalan. Nagpakita o nagpaila siya kanamo o nag-isip sa iyang mga anak aron pagdala kanamo sa imong pingharian. Tanan, o Ginoo Diyos, uban sa halad ni Kristo sa among igsoon, ihalad namo kanimo ang among tibok nga kinabuhi, kani mo gitudluan nga bisan unsang mga among gibuhat sa ngalan ni Kristo, usa gayud pag-ampo, ihalad namo among inadlawng buhaton, ang among pag-ugmat sa yuta, pag-ani, pagsanggi, pagkupras, pagpagabas, pagpamanday, patigayon, pangisda, uban pa. Panalangin kining among mga halad ug imuang takos aron ingon ini kami makabulig kanimo sa pagsantos pagbag-o sa tibuok kalibutan.